Alright guys, nako karon sa Barangay Kamamanan dire sa Cagayan de Oro City. So this time mag road trip ta Barangay Kamamanan padulong sa Barangay Makasandig. Dire ta maagi sa ilang pikas na dalan sa Kamamanan kaning Pasaka. Banin sa gunin nyo guys kay ato na sad ning road trip dire ng area. Tara, let's go. Ato sa Hay Street guys. Yaw na, left turn ta. Dire. Kamaman ta agi. Alright. Time check, it's 2:30 sa kahaponon. Simentado na. Bago lang na umano. Simentado na lagi ni Dre. Di ba simentado ang last time? Agi ko. Oh. Liar na umano eh. Oh, kamaulo ba sila construct ko sa kilid? Wow. Right stop sa ta. Wow. Luog ng indalan diri guys. Daw nabubuwala kabalik mo gud diri. No, gipangkuan nilang kilid-kilid. Buldos. Wow. Nas na ko agi diri nga guba kini diri oh. Isa na siguro ka katuig wala nakalabay diri. Wow. Wag na kayo. So una one lane ra ni. 2 lanes no?
agi ko dire, ila man gi-construct ng dalan gid. High school. Tidriyo load ng kayo. Tag 2 lanes na. Danay. Oops. Aslan. Woo! Nay, malaman lang ba na? Makuratan sa dadat to. Ito yung likod to. Ay, Sabal Estate. Slow down gid ani. Ilaw ingat truck ko. Unsa ka nay karga? Yeah guys, straight ka. Wala padulong sa Indahag. Dire sa Picas kaning right, padulong ni siya sa South Diversion Road. Then padulong sa Makasandig. Ni. So dire ta. Sada ron dalan dire. Naging bukid ba pero nara di kas Cagayan eh. Time check, it's 3 p.m. Dire Alegria Hills. gikan ka sa uptown, dire ka mo shortcut padulong ka sa Lapasan, Gusa, Ugman,
mas dali ra diri. Dili traffic ba. Mingaw pag yun, masulo ni mong dalan. Sada boy kay view. Alright, direta, right turn. Now, kita man kining pawala, padulong indahag. Kato straight padulong na uptown, direta makasandig. Right, direta sa right. Makasandig ta. Pero makasandig dai. Upper part siya sa makasandig. Dire di agyo ng high ridge guys oh. Kani pa right no high ridge. All right. Dire ta left turn da. Cafe B211F. Buena Oro. Abot na itag Buena Oro makasandi guys.